Mayong udto na. Udto na buntag. Alas 10 naman. Ako guys, mo atin ko og ganang bunyag sa bata. Ako'y ninang magpagwapa ko aron di ba? Nidlay sa ta. Nawa kong outfit. Okay ra ni guys. Okay ra siguro ni ay kay wala mo ko ilang slow kay di mo ko ganahan magkasunis. Kanilang sa nina kay nindot siya sa nina. Yung mga lotion sa ta kay kani o kaning usa ani 24 karat gold. Lotion sa ko kay silak akong kon ay ang akong kamot silak na nako kong liog aron diba? Nani na akong sulubon guys kana. Diba? Ana ra simple akong sulubon guys. Magatin kog bunyag sa anak sa akong silingan. Nya mahimo na nako siyang Mads. Mads Chrisley. Wala na akong dagway ron. Wala ko nagpalosyang. Thank you for watching. Mag-makeup ko kanang mag-makeup sa ko. Ato ko sa akong silingan kay dili ko ba mo makeup. Ako sa amin dre akong sa amin na buak.